kay para mo padayon po ta sa akong aso ninyo ning simunauna nga naguluhan sa akong pagbalik. Targeton ko si Nining! Gidana kong hait na putaw! Ah! O si Maygo! Kinalkapugan ko siya sa iyang tuyo! Kining demonyo sa iyang pagkabuhato ni Elena! Dili mo mulampos sa talas! Dili! Diyos ko, asa makanan-ani atong demonyo ang atong anak. Miguel, kabangga nga mo anak. Si Elena. Agpaso na ko si Elena. Pwede uta may tabo ni Elena o sa tibok kalibutan. Kung magbalampuson ang iya sa kangit-ngit. Miguel, kinahanglan masundan na mo ang mong anak. Asa man kaniya dada si Elena? Kung gusto mo may baho, sundan ninyo ka ng puti nga langgam nga naa sa gawas. Dili ko kamo katubayan og dugay. Miguel! Miguel! Anghel ka, Miguel. Ako ang anghel sa Diyos. Sa matarong ug kaayo. Si Miguel, ang anghel nga manggugubat. Diya na mo! Dos akong agtang. Ayan sa ngulgul kayo. Tungod kay ni Siga ang marka. Nga na sa imong agtang, Elena. Ikaw. Demonyo ka. Demonyo ka! Sakto ka, Elena. Demonyo ko. Usa kang anghel nga nagtagak sa langit. Ang anghel nga rebelde sa gilan ninyong Diyos. Kapag hindi ko bilib niya, na ako pabor ni Lucifer nga si Satanas nga maong akong gilang hari. Ang akong hari nga si Satanas! Wa ko mahadlok ninyo! Suklan ta mo! Musukol ko ninyo, demonyo! O sahod mo pagsukol. Namisan ka ng duhang kadamot. Ana, ginapos niya ng bato. Dili ka usab makabarog. Kay gipahigda ka niya ng bato. Dako ng imong tiyan ni Elena. Uga, sinuluban ka sa budang itom. Giilisan ko ninyo sa akong isulob. Oras na lang yang gipaabot, Elena. Ananang lingin nga buwan. Gipadulan siya sa 13 ka mga bituon. O karong alas 12 sa tugang gabi. Ipagkatao mo ang ari sa kagit-git. Dili! Dili! Sige! Kamong mga ginsakupang ni ilaw nagmahal sa hari sa kangit-ngit. Ipadayo ng inyong kalipay. Kay hapit na ninyo siya ikahimaman. Ipagkatao siya dinhi sa kalibutan. Aron padayon sa iyang pagkahari sa kangit-ngit. Dili ka mo mulampos! Dili! Ang kahayag mo oy budaog! O dili ka mong iya sa kingit-ngit!
Filimon, layo na kining atong naabtan. Sundo lagi na to ng puti nga langgam. Kung asa kita niya dada. Nagkurog na kining akong kaunuran sa kahadlok, Filimon. Huway hunong ang akong kulbas sa kundugan. Anabel, ayaw ka hadlok. Ligunon ta ang atong pag-ampo sa kaitasan. Manawag kitang mga pulis aron magkatabang nato, Filimon. Usa ka na kong demonyo ang atong kontra, Arabel. Unsay mahimo sa mga pulis? Nakakita ka? Wa malutli ka tong noks nga anghel nga itom sa akong pagpusil. Mao nga atong kinasing-kasing nga pag-ampo lang yun ang atong hinagiban ni ining tungura. Nanawag na ko sa kaparian sa tong parokya. Nya, gipasrod mo ba sila, ha? Filimon, wa pa kita masayod kung asa kita dadaanan ng langgam nga puti. Nagpatabang ko sa pag-ampo, Arabel. Ngaway na utang mahitabo sa atong anak. Anak, ang mga sakop sa kulto. Wa sila'y hunong sa pagsigi o kapahapa at ubangan ni ako na himutangan. Midako na pag-aya kini ako tiyan. Kinuong ko. Ayaw yung taon ako pasakti. Ikaw nga ko ginauman nga makalingkawas ko na ding nahimutangan ako karon. Our Father who art in heaven, holy be your name. Ang ako tiyan, mura ko ginauman. Kasakit! There will be done. Ingot sa malubag. Ang sun sa kuntiyan. Kainit. Hindi ko munong sa kong paghampo. Diyos ko, maluhi ka. Tamangin taong ko. Huwag ang imong katawan. Ana ang inyong anak, si Elena. Ginapos siya o gipahigda ni anang dakong bato. Uy, ang langgam nga puti. Nga nagiyan na mo din napita. Misulti. Paminaw ka mo. Kinanglang mag-agad ka mo sa akong mando. Aron dili ka mo may agom ni anang mga daotang tao nga nagpalibot kaniya. Oo, sa may buhato nila sa akong anak. Ginoo kong langit nun. Kana, mag-ampo ka mo sa kinasing-kasing nga pag-ampo sa atong langit nung makagagahom. Diyos ko. Huwatan ninyo akong tingog. Una pa ka mo paduol sa inyong anak. Kumusta, Satanas? Miguel Arcangel. Ang leader sa manggugubat sa akong hingpit nga kaaway. Maayo kinibisita ka din sa impyerno ang akong kingharian. Ako ang gisugo sa atong labang Diyos. Aron pugngan ang imong daotang plano sa kalibutan. Imo ang Diyos ug dili ako. Naibaw ko nga nagpagkatao ka sa ibabaw sa kalibutan. Aron pugman mo ang akong plano, Elena. Ug tungod kay tao ka dito sa ibabaw sa kalibutan,
gihigugma mo si Lina. Ug buot mo kining pakaslan. Siya diyang tao ko sa ibabaw sa kalibutan. Apan wa ko magpakahuyang. Ug sa diyang nahibaw ko, nga usa ako kaanghel nga gisugo sa Dios aron pugngan ang imong pagkadautan. Mipatigbabaw ang akong pagmahal sa katawhan ug tumano nako kung unsa may mando sa akong labaw. Uwahin ang tanan, Miguel. Kaya na, nagbati na si Lina. Ug hapit na ako ipagkatao. Mugawas ang usa ka bata. Ipagkatao kini. Ug kunsaran ko sa akong espiritu. Hapit na ang oras, Miguel. Gamay na lang ang oras nga akong kipaabot. Ug nga tingakutob sa akong mahimo. Makig-away ka kanako, Miguel Arcangel. Ha! Wa kay mahimo. Daghan ko kinsakupan din sa impyerno. Ug naginusara ka lang. Nasayop ka, Lucifer. Nangabot ng ako mga kaubang anghel. Ug dunay gubat nga mahitabo dinhi sa impyerno. Dili ka mo mulaog! Dili! Magbanta ko sa iyong pag-atake. Adunay siya gikuptan nga. Ang akong espada. Muatake siya na ako. Dang yang hinagiban. Yasaba! Gamay na lang ang atong gipaabot. Manganak ka na. O ang imong ipagkatao. Mo'y kunsaran sa espiritu sa akong hari. Way dautan nga mo daog. Ang katarong maoy magmadaugon. Bahala nagpamatay ko. Dili ko ianak kining bata nga mo'y sudlan sa espiritu sa dautan. Huwag ka na'y mahimo, Ilina. Nagkaroon lang katumanan sa probinsya. Nagpadayon pagpakita ang 13 kabituon adul sa buwan. Dili. Luwas ako. Huwag ang tibuok mong katawan. Langitong amahan. Ipagkita ang imong milagro. Uy. Kinanay og kawa ang umang mga biton. Ug ang uman, nagpalayo kini sa buwan. Unsay imong gihimo, Elena? Ikaw ang akong kilauman, Diyos ko. Nagkampo ka sa hilom. Piton ko ang imong liyab. Naroon ka na makasulti ba? Ayaw siyang masakit demonyo! Iya mo. Pagagit sa guman! Dakpan niyo sila ang patya! Filimon, miduol ka na to ang tao nga nagsulob og itom. Wa ka mo tuman sa gisulti nato sa puting langgam, Arabel. Na-emosyonal ko tungod tigil pasakitan ato demonyo ang atong anak. Kung sa tubuhaton, Filimon, ha? Wala kita lang mahimo. Musukol kita kanila, Pero Arabel. daghan sila. Ug duol na sila sa atong nahimutangan, Filimon. Hala, unsa man kay sunod ba ita mo? At ang inyong mga bata, mga kasama sunod-sumpay ng akong aso ninyo. Ningsim daw na nga naguluhan sa akong pagbalik. Dili lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinintanan. Dalit ka na to sa RMN Drama. Mga bata!